Hello mami, unsa po na ang lito sa Italian? Okay, ato na ron tubagon madam no. Pero before ta na tubagon, magkuan sa ko diri magyawit. Kani nga litos ako din siyang gitanom no from seeds ni siya. Onya ari nanubo na taon guys. Onya ako ni siya daghan kini siya ato guys nangamatay ang uban. Nadira ara wala di unod. Ako magong gibalin-balhin kay mainitan ba murag malaw sila basag mainitan. Nagtanom ko og seeds, lettuce seeds kay kuan man gud sila Italiano mahilig man gud mga salad sila. Mga lettuce ingon na ba. Para gid niya akong gitanom niya ako guys nga asawa natakdan sad ko no. Mukaon na lang pud tag lettuce ani. Murat aning mga kanding. Kanya guys, sayo sa buntag nagdugal-dugal pug ani ako mga kuan diri guys, mga flower ni siya guys gibalhin na masayuta. Ato na ni siya sa misitira. Mga bungkag bangud ang mga bato tan-awa. Na magul mi iro pagkagabi guys, dako kay iro ba ihaguro ning pang kuanon ba. Na kuan ni siya nga kuan flower begonia maguro ni siya. Dali ra ba kay ni siya mabalik guys. Daghan ni siya ato niya nangahurot pud niya napod siya kuan kay na murag butterfly na ipon. At timanon gyud tani panalagsa nga ato mga tanom aron mogwapa ang ato ang tugkaran no. Kalingawan ra pud guys gud inugmata nimo guys ba. Makita nimo nga gwapa kay mga tanom, yung na guys tanawa no na akong gikuan-kuan guys nya. Na siya mga kuan kanang mga sagbot pud ba. Grabe ta magmawer sila nya. Di po limpyuhan ba nangalagpot ang mga sagbot dira tanawa guys. Kani siya mo to sa ni pangalan ni flower tanuman ni flower pud siya guys. Daghan pud ni ato. Ipamalit pa ni namo dito sa Don Salvador. Nangahurot ra pud guys, nangamatay ang uban. Nya kani siya gibalhin na lang nako sa yuta no. Gibalhin na mo sa yuta aron napoy view ang atong tugkaran no. Na kami na lang ani gakuan guys nya gibutangan na gilibutan na mo og mga bato nga puti. Pero pagkakuan guys pila kadlo mga bungkag lagi ang bato nya mo na ako na pud siyang i-arrange tanawan na nya managas na pud ang mga sagbot. Pero okay ra kalingawan ra na ako good guys. Ganahan kayo ko aning bulaka guys. Naani siya read ato guys nangamatay lagi. Kay tungod po di sa among mga iro nga dagko kay ba pagagabi panguanon ra mga matay, mga bali pang dasmagan. May gani karon di na kaayo si lugan mo dasmagan mga tanom. Usay pod si Bliki. Kanya guys, balik ta sa atong main topic no. Si Madam Barbie ay ang kuan guys kanang ato ang viewer karon guys no nangutana kung unsa daw na ang lito sa Italian. Kadali lang. Na-translate naman dahil ko ni Madam Barbie ang litos. Na-translate ko sa Italian katong old na ko nga video. Ayaw kong ina. Galatagaw sa atong higayon na pag-translate na ko Italian aning litos. Ngayon kita mo nga maminaw mo kung mag-translate ko Italian o maglantaw mo sa mga video before mo mangutana. Before mo mangutana anak nga word o ipa-translate yung Italian. Tanawa magbalik-balik na putani. Guwapa na ba kayo kagnalan, Barbie? O niya, gadanghag rin ang ilong ni mo diha. Aminaw jidira, kung mo translate na ko Italian ani mong gipangutana, kay magsugod na ta diri. Okay guys, atuan nang i-translate ang gipangutana ni Madam Barbie no nga litos sa Italian. Okay guys, ang litos sa Italian kay lattuga. Lattuga. Mayate mura man po di ay mo graduate ang ilahang litos sa Italian. Kay lattuga man. Gatuga daw, gatuga. Sige guys, diri na lang ko tubang among video no. Og thank you kaayo sa pag-watch. Bye, ciao.